Davao. Radyo mo nationwide. Wa na lang yung kay laing sinina. Sukad lang na minyo tano. Nagkalusyang naman ka. Mo nang di ko ganahang makig-uban nimo manglakaw tos gawas. Glenn, nahibaw na bitaw ka nga wa na ko'y oras para ana. Unsaon kung na ako'y free time, ako mang gamiton sa pag-atiman nimo og sa mga bata. Masaangil biya nimo imong kalusyang nakoy ug sa imong mga anak. Glenn, Otod, gusto day makita ni mama ang iyang mga apo karong Sabado. mao ba? Oh, sige. Doon na ako'y trabaho ana sa Sabado pero mo-absent na lang ko para makita po di mama iyang mga apo. Maayo kung mao ka na. Kaya ako, dili ko makauban ninyo. Asa man di ay ka? Doon na may outing ana sa among kumpanya. Mao ba? Sige lang. Ako na ibahala sa mga bata. Maayo kay gisugtan kasi mo asawa bay nga mo tambong. Murag ikaw ra giminyo nga ni adin karon. Ako mo ihari sa mong bahay-bay. Dilin taon kong pander sa mga asawa, no? Makita masad. Abi nimo, kung ikaw ra lalaking minyo nga ni adin karon. Si Eve rasad ang babaeng minyo nga ni adin Niya safe? Nitinta mo galit ang mata. Asam siya bay? Abot. Suro-suro tingali. Kay nangita mo to nimo ganina pero wapa mo kamo abot. Sabot mo no. Ha? Abi na kog. Wa ka tugti sa imong asawa. Dili ko mupakyas og saad nimo. Ay ikaw, giyon sa man yung pagpanangit sa mong bana. Dili ba giing na naman tika nga wa na mahilap tanay? Wa na say pakialam na ako ug wa na sa ko'y paki pa niya. Mainon ko mao na. Unya? Karon sa man kay ka makigbuwag sa imong asawa? Tingali ba yung mapulaan kong pinaabot klan ha? Taod-taod na kanisaad na ako pero hangtod karon wa pagyapon kay lihok. Paabot lang, Eve. Gamay na lay kuwang. Ma, ayaw na kay ma. Sa'yo na mo? Dong, Naunsa ka? maayo kay di abot na di ay ka. Papa, bad kaayo si mama la. Iyang giaway si mama. Kunya mo na hinungdan nga nagilak-hila ka? Glenn, Ang era sa nimo eh. Saan mo pagkagusto sa akong mga ginikanan nimo nga wa na gani kanila mauyon ni pag-una pa? Gibarugdan pa gyud nimo karon. Aron di sila makauyon gyud nimo. Panamin na gudo. Kay abi nimo Jewel no. Bisag ako. Ha? Nagmahay ko nganong ikaw nga akong gipakaslan eh. Grabe naman yung pasagad sa imong kaugalingon. Glenn, Abi nimo no. Mas maayo patingalig. Unungon ta na lang niyo. Glenn, ayaw kinig buhata. Maluoy ka. Maluoy ka sa mga bata. Ayaw gamita mga bata, Jewel. Kung sa pami kapuslanan nga magpadayon ta kung di na ko magbalipayon, uban mo, ha? Glenn, Mampasaylo ako. Kung layasan ta mo. Ay kabala ka. Muhatag yapog suporta para sa mga bata. Glenn. Good decision. Imo kang kituman ang imong gisaad ako. Diba niingon man ko nimo nga di tagi kapakyason? Mao nang love kaayo tika Glenn. Kayo never fail to make me happy. Mahal kaayo tika Glenn. Og sama nimo. Kaya sad akong baliwaon ang akong pamilya para nimo.
ako karon. Aron ipagi og legal nga proseso ang tanan. Gusto ko nga i-annul ang atong kasal. Glenn, Di na ko gusto sa amo pa, Jewel. Wa na ta. Doon na ako ilaing hinigugma. Kung nagpuyo na miron. Kung mahal gyud ko nimo, ingon man ang atong anak. Ayaw naglisod-lisura ang tanan, okay? Glenn. Niadto ka di ay sa imong asawa? Okay, nakiksabot ko niya bahin sa annulment sa mong kasal. Para? Para unsa ba, di ba? Libre na ta. Libre tang makasal pohon. Glenn, bisag dili patakaslon, okay ra gyud. Mas maayo ning nag-uban ng tagbay. Okay ra gyud kay ko ani. Kontento na ko ani. Unsa pa may kapuslanan anang kasal kung magbuwag lang gihapon sa kauwahian, di ba? Eve, Wa ko magmina to ha. Ang akong pasabot ang imong ex-wife. Ang akong ex-husband. Sumagot. Unsa man hitabo sa atong kaminyoon nila. may punto sa ka. Maong dili ka anging mabalaka na ako. Kay dili ko mangayo nimo ng butanga. Kontento ra kayo ko ani Glenn. I love you. I love you too, Eve. Mabdos ko. Mabdos ka? Yes! Sa ato pa. Maamahan na di ko, ani. Oh, Glenn. Kumusta man mong Eve, bay? Layo kay si Jewel ni Eve bay, oy. Mas malipayon kung nakauban si Eve karon. Guwapa si Eve bay. Kusog mo atiman. Labi na gyud siya ang kaugalingon. Pero si Jewel, ambot lang. Mong nagpasalamat gyud ko bay nga nakalingkawas na ko niya, oy. Mahal yun mo si Eve, bay, no? Kay lakip imo mga anak. Imo mo lang gipasagda ni Jewel. Bay, siya mo yung nakadaog sa custody sa mga bata. Pero wala na nagpasabot bay nga nihunong na ko sa pagsuporta sa akong mga anak. Kamera ni Jewel ang naundang bay. Pero ang pagsuporta na ko sa akong mga anak bay, wala ni maundang. Aw, mao mo gina importante, bay. Atod, kanus man mga anak si Eve? Kadali sa panahon, nak, no? Walang hibaw 5 years old na ning anak ninyo ni Eve. O, lagi ma? Oy, tuod. Oh. Asa man di ay si Eve? Nga wa man mo gikauban karon. Nasay laag sa imong amiga ma? Himao ba? Ay pasuruya sa na siya din hinamo ni Papa ni Buoy. Kasagaran, ikaw rin mo ay magsigigda sa akong apo din hi. Sige lang ma. Ako sa inon, iniguli niya. Hala, uy, in town, Glenn. Kakapoy ori sigig atubang sa imong mga ginikanan dito, no? Dugay na ba kayo magstorya? Day, Eve. Dili ko O sikis oras kung mato ko dito. Wa ko'y mahimo dito. Nak, kahugaw ba ni mo? Asam dis Mama Eve ni mo, ha? Ay, Catherine! Oh. Kaday ka? Oh, dyan ha? May amaligi ka. Ay, gibilin na ni Ate Ed ako si Dodong, kay may lakaw siya. Ay, sige lang, kuya. Ako na siyang liguan. Tak ang magugugan on God. Aron ko na, nag-abot ni mo, mga panihapon na ka. Nakluto na mga usudan, pa sa panihapon. Karoon pa ka mauli? Hay da, nakalingaw mi sa akong mga barkada, oy. Mawala ako makabantay pa sa oras. Ay, Kalawam ko na to. wala naman ko makasabot ining pagpuyo na to, eh. Eve,
Glenn, Kaniguro na nagkag-imo. Di naman gani ka makatiman sa tong anak. Ingon man ako. ang sabi na expect ni mo, ha? Nga parihason ko rin mo sa imong asawa sa una? Nga wa na makatiman siyang kaugalingon tungod sa pag-atiman ni mo o sa inyong anak? Oh. Kung wa ka makasabot, Glenn, mas labaw nang wa ko makasabot ining atong pagpuyo. So kada nga niuban ko ni mo, no? Naglibog ligid ko kung maubag gini akong gusto. Nagmahay ko kung anong gituyuan pa ni nako. Usa? Mas maya pa tingali undangon na lang ni nato, Glenn. O balik na lang sa mong pamilya. Eve! Naiba kong pila na katuig ang nakalabay, Jewel, nga nawa na ta. O tinood nga, sobra kong nag-enjoy sa mga katuigan namo ni Eve. Pero ning mga nangagi, dagan kong na-realize. Dagang mga butang nga nakaamgo ko. Unta, wato na ako buhatan nimo. Unta, wati kapasakti. Unta, wata mo gibiyaan sa atong mga anak. Ug ni ako kay, unta, dili pa uhi ang tanan alang na. Pila ka tuig gawa ko ni Sod og relasyon, Glenn. Tungod kay laong kaayo ang samad nga imong gibilin nako. Gimahal ti kag sobra labaw pa sa akong kaugalingon. Og wa ko mahibaw kung asa ko dapit nagkuwang nimo. Giati man ti kag maayo ingon man atong mga anak. Pero hakog ka. Tungod kay wa kay laing gitan-aw kung dili ang imong kaugalingong kalipayra. Dugay nang nawang akong pagbati nimo. Sukad mi abot si Daniel sa akong kinabuhi. Daghang mga butang ang nasuwayan nako uban niya. Nabisag kanus awa gyud nako masuwayan nimo. Gidawat niya ang mga anak. Mas nihatag siyang oras para sa imong mga anak kay nimo. Pinangga og mahal kayo ko niya nga bisan kanus wa gyud mo gipabati nako. I'm sorry, Jewel. I'm sorry. Wa kay ang ipangayo pa sa ilo nako. Tungod sa imong gibuhat, mas nahibaw nako kun unsay og kinsay angay nako. Mas nakat-on ako sa pagmahal sa akong kaugalingon. O mas nahibaw nako karon sa akong bili. Dili nako deserve ang tawo nga sama nimo. Jewel. Kamusta ka na? Kamusta na siya? Mao una og pinakasakit nga akong nadunggan gikan ni Jewel. Naglagot gid ko sa akong kaugalingon. Nagselos ko. Grabe nga akong pagmangahay ko nga nung nabuhat to nako niya. Selfish ko nga pagkatao. Wa na ko makita ang kinatibuk-an nga pagkasiya. Wa ko ilaing gilantaw sa una kundi ang physical ra niya. Wa na ko makita kung unsa siya ka mentally and emotionally invested nako adtong panahon na ug ako lang ni giusikan. Karon minyo na si Jewel sa lalaki nga tarong nga dili sama nako. Sa mga lalaki nga naminaw karon, ilabi na sa mga minyo, usahay ang pisikal nga resulta sa atong mga asawa, magdepende kung giunsa nato sila sa pagdaha. Din ni nalang kutob, dagang salamat. Amen. Mao kita mga higalang kaagi ni Glenn nga taga Dumaguete City uban sa awit nga iyang kitangayo awit nga nagalahan ingatan mo. Pangingatan mo siya, ngangiti nyo na higit nung kami pa. Ang mga kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalang mga suking sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanon sa kaawit care of
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagan salamat sa inyong pagpalit.